loob ako sa tiyan mo. Umaga-simba, kalimot yun. Doon saan kalayo ang langit. Lupa mo para sa lahat. Ikaw among Diyos, ikaw ang puso, o kalipay ko. Hindi mo mahal na Panginoon. Umida sa puno. Ikaw ang buwan ng langit at sa mundo. Ikaw ang nakiya sa mga nabuhi. Daan po kami kanina po kayo Diyos. Ikaw ang mga panalangin at mga servisyo katagal. Ang ilang nga wala kang mahimo kung wala ka. Kinangan namo ang presensya. Kinangan ka namo po Diyos sa tanang panahon sa mong kinabuhi. Praise the Lord. Salamat Pinoong Diyos. Kapistan sa imong aning na sitwasyon. Makadayag hapon mi kanimo. Imong panalanginan ang Balamba family, bumukan kami para God. Hallelujah. Sa luwala silang mga kasalanan Ginoo. Kapananaka nga Diyos nga mupay kanila ka. Hallelujah. Silang tabangan din sa likunon. Salamat Lord nga maayo ka sa tanang panahon Ginoo Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Oh God. Bless kanina service yung Ginoo. Isan pa ang mga dulungog sa mga makatawkan Ginoong Diyos. Makasing-kasing Ginoo sa makabati sa iyong pulong Lord. Hallelujah. Salamat ng ikaw Ginoo magapamuhat. Ang imong Santo Espiritu Ginoo mao mo tandog silang makasing-kasing. Mao mo mamuhat silang kinabuhi Father God. Yes Jesus. Kining gitugyan nga bulhaton sa imong makamot Ginoo. Ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Diyos na nakakalimutan kinabuhi. Hindi kalimutan na ang Diyos na kalimutan. Diyos na pinipawag. Ang Diyos na mo sa kanya. Sa bawang ng kalimutan. Hallelujah. Yes. Ikaw ang hari, nagiginaw ako, ikaw ang kailan. Sa kalagayan sa buhay ko, ikaw ang uwi. Nagdagdagin, ikaw ang yakagin mo, wala nang pangkabuhan. Nakasubaran ko ang kalayo na ko sa mga alis dagat ko. Ikaw
mo, akong Diyos. May kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tunog lamang tanim mo, akong Diyos. Nakataong nadala, tumatag-alaw mo ako. Ikaw ang amin, natilikha ako. Ikaw ang hayag, sa dalang nag-isubay ko. Ikaw ang nagtagbalik, ikaw lang iyaganin mo. Wala nang kangitauhan. Ikaw ang libro na magsoparanan ko. Ang kalayo mo naman sa mga kalistanan ko. Ikaw ang sugat, hindi ko din makatungkol ko. Nagaya ang tanan, sa ikaw ang nahanap. Ikaw ang pag-ibig, natilikha ako. Ikaw ang hayag, sa dalang nag-isubay ko. Ikaw ang panagtagbalik, ikaw ang iyaganin mo. Wala nang kangitauhan. Ikaw ang libro na magsoparanan ko. Ang kalayo mo sa dalang nag-isubay ko. Ikaw ang sugat, ito din ang nagpupunto. Nakaya ang tanan, kahit ikaw ay nahanap. Lord, hallelujah. Diyos ka lang ang magmamahal. Ikaw lang ang magbigay. Salamat sa pagkabahay mo ng mga sa puto ng isang Jesus. Hallelujah. Salamat sa pagkabahay ng Diyos. Ikaw lang ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang pagkaon ko. Pinabuhi ko, ikaw Ginoo, Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lang ang gusto. Ikaw lang, O Diyos, ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaom ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang Jesus. Salamat o Jesus sa pagikuha mo. Sa katabi gayon, ang pinag-along ka. Ang pinagong Diyos, ihalagan mo. Ang kumamulong, inabuhi ko. Ikaw lang, O Diyos.
Diyos aron ka, ang kinabuhi ko. Ihanap ka nimo. Ako ba mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat po, Jesus, sa pag-ikumaon. Sa batang di kayo, pag-ikumaon ka, ang kinabuhi ko. Ihanap ka nimo. Ako ba mo, O Diyos, kinabuhi ko. Ako ba mo, O Diyos, kinabuhi ko. Ako ba mo, O Diyos, kinabuhi ko. Yes, Lord, salamat Ginoo sa ayos sa kinabuhi ko. Hallelujah. Ikaw ang maya sa anak ka ni Diyos. In Jesus' name. Amen. Ining kagabion mga igsoon, data sa katapusan nga higayon mga igsoon o aning servisyo ni kagabion para sa dili lang sa tungod dili para kanatong tanan ni kagabion labi na yun sa gawas. Kadung ta sa mensahe pulong sa Dios ni kagabion. So ang ingatan ni Pastor Haljan alang sa pagdala sa mensahe sa pulong sa Ginoo ni kagabion. Amen. So padala niyo kaligsoon. Dito ka pa mo. Mayong gabi sa tanan ang among usab nga kasubo no? Sa alang sa pamilya Bunugan. Bunugan. So akong dihanyo ang matag usa nga ato ning tagaan o importante nga pagtagad makaigsunan ang pagpaminaw sa gugma sa Dios. Hinumduman nato nga si Nanay Lucy Tanya minsay na nato nidaan karon ng mga buhi tungod kay maabot sa mga adlaw nga ikaw may sama ani. Busa ni amin aron nga sa paghatag paglaom kanato nga masabtan nato ang pinaka bililin sa kinabuhi sa pagpangandam. So akong gihanyo matag-usa nga bisan busy mo diya naalay gamay nga kahilom no aron nga dili masayang ang mensahe sa Dios. Malay nato wala ko nasayod na kini nga mensahe para nimo karon aron maandam ka tungod kay walay usa nato nga nasayod kung say may tabo ugma. Di amin tungod kay aron sa paghinumdum kanatong tanan nga naay pulong sa Dios muhatag og tinuod nga paglaom og direction sa atong kinabuhi aron nga kita maandam. So alang sa pagsugod magaigsunan tugutin ko nga magampo alang sa iyang mensahe aron nga mahimo ning treasure, mahimo ning bahagi sa imong kasikasan karon aron nga ikaw makaigsunan makahimo gayud sa pagdangop sa Dios aron ikaw maandam mintras buhi pa ikaw. Kanusa man ang mangandam karon nga buhi pa. Kay kung patay na ta, wala na tay kasayuran asa ta kadulong apan nagtuo nga hukman tang tanan sa Dios. Magampo ko makaigsunan gamay lang nga kahilom at least nga mahimo nato ning sagrado nga oras nga tagaan nato og importanteng higayon ang pulong sa Dios. Langiton nga Amahan, Dios nga magagahom sa tanan, nini nga kagabion akong gihalad kanimo, kini nga tibuok panimalay,
tibuok pamilya, ingon man ang karan nga niya sa gawas. Lord, niya ang imong alagad. Gamita ang imong ulipon sa pagpahinumdom sa mga tao, sa pagpukaw sa nahingatulog, sa pagdasig sa matag usa. Nga diya sa imong pulong na ay tinuod na paglaom. Lord, ini kagabion, akong ipangayo ang imong langitnon nga bendisyon. Pinagi sa gahom sa imong Santo Espiritu na magaministeryo sa mga buhi karon. Aron nga matag usa managhapon sa paghinulsol o pagkinabuhing matarong og balaan. Aron nga matag usa maandam usab. Tungod kay kamatayon, moabot man sa dakdang walay usa na mo manasayod. Apadagampo ako na maanda mapatag usa. Na diya sa imong pulong matutulan o pagiyahan kami sa pagkinabuhing matarong nga din mahimo kaming may nandamon Ginoong Dios. Panalangini kini nga serbisyo. Nagampo ko sa imong gahom sa paghupay sa tibuok pamilya sa kaliwatan. Amahan among gidawat ang kamaturan nga kining among kinabuhi limitado lamang. Doon na saktong oras ug adlaw mga bulan ug mga tuig nga gitagal niini. Apan salamat sa higayon nga kami magahimo pa sa pag-alagad kanimo sumala sa imong kabubuton. Holy Spirit, nagampo ako nang imong gahom karon manlihok pinagi sa pulong ni Kristo nga mahimong ining bahandi sa matag usa nga dunay kasing-kasing nga magadawat o kanila nga magapaminaw niini. Dalay kong kamahal sa ulit katapusan, ako kining gihalad ni kumitar kanimo, pinagi lamang sa kadako sa kamahal, sa pangalan ni Kristo nga among Ginoo ug maluluwas. Ang tanan niyong Amen. Amen. Osbon ko mayong gabi sa tanan diri sa sulod, ingon man diha sa gawas, igsoon igala, usanig sagradong oras alang kanato, nga masabtan nato nga si Lucy Tanya nagpunalang nato. Matod pa nila dunay nakakita usa ka minteryo samtang naghatod sila sa ilang namatyan dito sa usa ka gitawag nila og kining entrance dito. Doon na daw nakabutang dito nga karon ako pa ugma imo nasad. So dili diaw ang kinabuhi tungod kay ang realidad doon na kay appointment daan. Naka-appointed na ka. Naka-appointment sa imong kamatayon. So wala ta na sayon ini. Apan nakanindot lang kay Dios puno sa gugma, ikaw gitagaan sa mensahe. Aron ikaw masayon, aron ikaw makapamandam, aron ikaw makasiguro. So naa nato ang choice. Uban ako sa pag-ingon, choice. Pagpili. Naa nato ang pagpili. So nini kagabion mga kaigsunan, tuguti kong magabasa kaninyo sa pipila ka mga bersikulo diri sa Bible. Siguro na Biblia sa inyong balay, pwede nimo ni i-review makaigsunan aron ikaw yung personal na magbasa sa imong Biblia. Dalay ko ng Dios. Klaro ba ang andya? Klaro ba ang speaker? Okay ra? Okay. Dalay ko ng Dios. Nadiri sa libro sa Roma makaigsunan, kapitulo 6, gikan ta diri sa bersikulo 5. Kay kung nahiusa kita kaniya diya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan o makasasala nga pagkatao, gilangsang na uban ni Kristo. Aron malaglag kini o dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ngadto sa tao nga patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gimanhaw o dili na gayud siya mamatay pag-usab. O ang kamatayon wala na'y gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala.
makausa alang sa tanang panahon o nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Amen. Ang Dios nagapanalangin sa iyang pulong nining kagabion. Mga kaigsunan, nasayod kita nga ang atong kinabuhi bisan unsaon nato og inom og food supplement. Bisan unsaon nato makaigsunan og pag-atiman sa atong kaugalingon. Dili gyud mapugnan ang kamatayon. Tinuod ba? Dili gyud mapugnan makaigsunan. Ang kamatayon ra gyud mo'y dili mapugnan. Kay mamatay gayud ang tao. Mangutana ko kanimo, giunsa ba nimo pag-atiman imong kaugalingon karon? Giunsa ba nimo pagtagad ang imong kaugalingon karon at tubangan sa Dios? Naa ba ikaw pagtagad sa gibuhat ni Kristo dito ibabaw sa Kalbaryo sa krus? Di kinahanglan masayod ka nganong si Kristo makaigsunan namatay og nagsakripisyo. Nasayod ko nga ang tao dili gusto mamatay. Mao bitaw nga kita matiman yung mayo sa itong kaugalingon. Usay mo ingon patag simba ko pito kalaon, ayaw lang uta. Tungod kay dili na kita gusto mamatay. Apat kinahanglan masayod ka nga bisan si Kristo mismo namatay. Amen. Bisan galing si Kristo namatay. Magaigsunan, di kinahanglan masayod ka nganong si Kristo namatay. O ang good news karong magaigsunan, ang minsay ng kagabion, di kinahanglan masayod ka na si Kristo wala nagpabiling patay. Amen. Humana si Kristo na banaw, 2,000 katuig ng milabay. So mo na ang gikinahanglan minsay karon nga angan na tumasabtan makaigsunan, taliwala man nga dunay kamatayon ng tao. Tungod ang tao makaigsunan matod pa sa Bible, sa Hebrew 9, versikulo 27, nga man is appointed to die once, and after that, he faced judgment. Ang tao ginabutan ng mamatay sa makausa, o human niya na, muatubang siya sa Dios. Na ang mangutana ko pag-usap, kung ikaw muatubang sa Dios, unsa kayo mong bation, malipay ka ka o mahadlok. Kung matod pa nila, pastor, ang taong mahadlok, katong taong guilty or sad-an. Apan kung balihon na ito mangutana ka kanako, ignon yun ikaw, nga malipay na gayon ako. Finally, hukman na ta sa Ginoo, aron nga mag-enjoy na ta sa bagong langit ug sa bagong yuta. Kaya Diyos nagsad, o kinabuhi mo na katapusan niya din dito sa langit, bato pa sa Bible, wala na luha. Amen? Wala na kasakit, wala na balatian, wala na kagulanan, naasa pag-aana. Og sila pa, nindot tayo sa langit, Pastor Rock, iwa na yung utang. Diri sa kalibutan, dagang kasubanan, dagang kapaitan, dagang kahadlok, dagang kapait, dagang balatian, dagang mga kasubanan makaigsunan. Apan nining kagabion, ako mudasig kanimo makaigsunan, na din ikaw ug ako nining panahon na karon, gikinahanglan gayud ikaw magtagad sa labihan kadako nga gugma sa Dios. Og ang gugma sa Dios makaigsunan, mao na nay garantiya alang kanato nga kitang tanan makaigsunan makasulod gayud sa gingharian sa Dios. Gikinahanglan masayod ka unsa ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios makaigsunan, humana gipakita, humana gidemonstrar. Roma 5 versikulo 8, God demonstrated His great love. Though we are sinners, but Christ died for us. Now try to imagine, unsa yun kadako ang gugma sa Ginoo kanato. Gidemonstrar ni God the Father ang iyang gugma kanato. Kabalo ba ikaw, nasayod ba ikaw, na si Jesus Christ, si Jesucristo, mao ang dako kayong minsay sa gugma. Siya ang ultimate image. Siya ang dako kayong demonstrasyon sa gugma sa Dios
pinaagi sa iyang kamatayon, si Kristo ang may nahimong halad sa imong sala o sa akong sala. O ang maayong balita mo ni, kay si Kristo sa akong gingon kaganina, nga siya humanang na banhaw o buhi siya sa walay katapusan. Na mangutana ko pag-usab, unsa bay imong ikapasundayag sa Dios? Unsa bay imong pwedeng ipanghinambog sa Dios na demonstrasyon usab sa imong gugma? Unsa bay imong nabuhat sa Dios? Nagbuhat ba ikaw maayo makaigsunan? Sa Bible, dunay gisgutan ni Jesus, the greatest commandment is love God as you love yourself. Love your neighbors as you love yourself. Now, sa ito pa di ay, dili ka kahigugma sa imong kagalingon, gawas kong higugmaon ni mo una Diyos. Usay ang tao, selfish na kayo. Iyata ng panahon, siya na nagbuot siyang kagalingon. Ikson, dili ni mo mahigugma imong kagalingon, gawas kong unahon ni mong Diyos. Nga naman, kinsa may tagya sa imong kagalingon, kinsa may tagya sa imong lawas ang Diyos. Love your neighbors as you love yourself. Sa ito pa, dili ka kahigugma sa imong kagalingon, gawas kong higugma ni mong silingan. Kinsa pa na nga silingan, imo pa ng kontrag kaaway, na wala kay choice kung gusto ka nga muila sa Dios, kung gusto kang mulagad sa Dios, higugma imong silingan. Higugma sa imong kaaway. Pasayloan na kasala kanimo. Ingon nga ikaw sa gipasaylo sa Dios. Mao na'y tinuod nga paghigugma sa Dios. Na usbon ko pangutana. Kumusta imong kinabuhi? Unsa bay imong demonstrasyon nga nabuhat sa Dios? Ingon nga imo usab sa gihigugma. Hinumdumi makaigsunan nga humana si Jesus nagpadayag siya natong gugma. Now, kita na usab karon ang mubalos sa paghigugma sa Dios. Tuod man di ta kabalo sa Dios, apan makaigsunan ang pagdaig sa Dios, ang pag-alagad sa Dios, ang pagbasa siyang pulong, ang pagpasaylo sa imong kaaway, ang paghigugma sa imong mga silingan, ang pagbuhat og matarong makaigsunan. Usa na kada kung butang ay kalipay sa Dios, ingon nga ikaw makaigsunan tiniuray nga nahigugma sa Dios. Amen. Kaya ang tinuod nga paghigugma sa Dios, mao ang pagbuhat unsay sakto, unsay matarong. Sumala sa iyang pulong. Amen. Now, dalay ko ng Diyos. Now, dili ta makaigsunan sa itong gibasa. Dahil kung naiusa kita kaniya, diya sa iyang pagkamatay, may usa-usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Now, nasayod ta nga si Kristo man ang nabanhaw. Amen. Now, ikaw ako, kandidato sa kamatayon. Ang pangutana karong makaigsunan, kung mamatay kita, garantiya ba alang kanimo nga kung banhawon usab kita, sumala sa giskutan sa Bible sa Juan 5 versikulo 28 nato sa 29, nga sadya nga motingog ang trompeta makaigsunan, makadungog ang mga minatay, o ang patay nga maayog binuhatan mapanhaw siya, o makabaton og kinabuhing dayon. Apan ang taong daw tanong binuhatan, mabanhaw sab siya, apan ngadto sa pagkahinukman. Now, nato karon ang choice makaigsunan. Dunay simple lang nga destinasyon sa tao nga angay nato karon nga i-absorb. Human makaigsunan sa diyang kita banhaon na, ngadto ba sa kinabuhing dayon o ngadto ba sa pagkahinukman. Kitang tanan banhawon usab sa Dios. Apan makaigsunan, matter pa sa Bible, kung maayo ang imong binuhatan, makabaton ka sa kinabuhing dayon. Amin ba? Gusto ba ta kinabuhing dayon? Ang kinabuhing dayon makaigsunan, gasa na sa Dios. Dili na to na mapalit. Bisan pag ikaw ang pinaka-bilyonaryos tibo kalibutan. Dili na to mapalit ang sahad sa Dios nga mong kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Now, kitang tanan makaigsunan na kinahanglan sa usa ka sagradong pagtuo diha sa Dios. Pinaagi siyang bugtong anak na si Kristo. Kay si Kristo Jesus makaigsunan, adin nagsakripisyo tungod og alang kanimo. Kinsa bay di malipay nga na makaigsunan na dunay nagsakripisyo para nimo. Malipay manggalit nga ang atong ginikanan naningkamot pag-ayo. Aron nga ikaw kita makahuman ng eskwela. Tamang na makaigsunan sa trabaho.
taman ra na nga ikaw makakwarta. Apan si Jesucristo makaigsunan, dili lalim nga sakripisyo to the point of death. Nga naman, aron nga kitang tanan usab, na bisan tod kita mamatay makaigsunan, dunay garantiya nga kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Roma 6:23 usayon sa Bible, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan pinagi kang Kristo. So ang pangutana saon man nga mabatunan nato ang kinabuhing dayon nga saad sa Dios. Ikson, sultihan ko ikaw. Ang imong gikinanglan dili lang reliyon. Ang imong gikinanglan dili lang unsa kanindot makaigsunan sa kapunungan. Dili kwarta, dili politiko, dili ni bisan kinsa. Ang atong gikinanglan karong panahon na si Kristo Jesus. Amen. Tungod kay si Kristo Jesus mao ang halad makaigsunan at ingon nga si Kristo na matay na panaw. Makaigsunan si Kristo ang imong gikinanglan. Tuoy si Kristo sa kinasingkasing gayon. Tungod kay mao ni ang pinakagarantiya makaigsunan nga human kita mamatay sa mausab si Kristo nga napanaw gikan sa mga patay, ikaw usab mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Praise the Lord. Dalay ko ng Diyos makaigsunan. Si Kristo Jesus ang atong gikinanglan. Amen. Si Kristo Jesus mo mismong nag-ingon, niingon siya sa Juan 14, versikulo 6, unsay ingon ni Kristo, ako ang dalan, kinabuhi, ug ang kamatuoran. Walay makatusamaan sa langit, gawas na ni kanako. Ikson, si Kristo lang ang imong gikinanglan. Amen. Si Kristo Jesus ang imong gikinanglan. Si Kristo Jesus ang dalan, wala na lain. Amen. Dili kapunungan, dili denomination. Si Kristo ang dalan. Unsay imong denomination, regardless sa itong denomination, apan dasikon ko ikaw. Si Kristo ang imong gikinanglan diha. Amen. Kung ang nag-alagad nagakaroon sa Dios, tinud-a si Kristo. Alagari si Kristo. Magkinabuhi kasama ni Kristo. Nagakaton ka sa pagpasaylo sa uban. Nagakaton ka sa pagtabag sa uban. Doon na kay compassion, doon na kay kaluoy. Amen? Dili ka mapahitason nga tao, kay mao na'y kinaya ni Kristo. Kung tinuod kang nag-alagad kang Kristo, muliwat kita kang Kristo. Dili ta kabalo magdumot, dili ta kabalo mangaway, dili ta kabalo mubuhat og sa makaigsunan, kung makasa magaligta, kung bighado ta nga mangayog pasaylo. Amen. Mao nang taong liwat ni Kristo. Dali ra alang natong paghinulsol, Ginoo pasaylo ako. Wala na ko nagtuyo, pasaylo ako sa kung nahuna, pasaylo ako sa kung nabuhat. Mao nay usa ka indikasyon makaigsunan nga naa si Kristo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang gahom ni Kristo mo'y buot sa Dios Amahan nga manlihok, mamuhat sa atong kinabuhi, pinagi siya ng Espiritu Santo. Aron atong kinabuhi, dunay gitawag og Christ likeness. Say with me, Christ likeness. Amen. Aron nga kinabuhi nato magaigsunan, muliwat sama sa kinaya ni Kristo. Praise the Lord. Now, matod pa din magaigsunan atong pagatiwason sa versikulo 6, kinasayod kita ng atong daan o makasasala nga pagkatawag gilansang na o ba ni Kristo aron malaglag kini o dili na kini o dili na kita maulipon sa sala. Now, try to imagine. Mao ni ang ultimate purpose ni Christ. Ganong si Kristo namatay. Kay gusto ni Jesus naglagon ang sala. Amen? Naglagon. O dili lang kay naglagon, pati yun ang sala. Pinagi sa kamatayon ni Kristo. Amen ba? Sa ito pa mga igsunan, ang paagi na may mong patay ang sala nga ni kanato, di kinanglan usab kita na dunay tinuray nga pagtuo, ingon nga kita namatay na usab. Diya kang Kristo. Amen? Ato nang ginulsulan ang atong mga sala o kalapasan. O ang Diyos matinunanon sa nagpasaylong naghinlo kanato gikan sa tanang pagkadautan. 1 Juan 1:9. Na unsay rason nganong si Kristo namatay? Aron nga malaglag ang sala makaigsunan. Kay nasayod kita nga ang atong daan o makasasala
nga pagkatao gilangsang na. Now mga kaigsunan, usa ni ka seryoso nga mensahe lang kanato. Hinumdumi ni samtang muli kaon niya. Ang imong sala, ang atong sala mga kaigsunan, gilaglag yan ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Nagpasalamat pa ikaw na si Kristo namatay tungod alang kanimo. Gilaglag na ni Kristo. Ang imo lang buhaton simple lang. Ikinahanglan mo tuo ka gayud ni Kristo. Hinun-anay nga pagtuo kang Kristo. Siya nga itong Mesiyas. Amen? Siya si Yeshua. Siya nga itong Kristo, the Anointed One. Igsonigala, humana, kinigi, fulfill ni Jesus 2,000 years ago. Busa the second ko ikaw karon. Samtang himsog pa imong lawas, ayaw sayang ang panahon. Dunanay dakong paglaom, dunanay chance latag ang Dios karon. Amen. Dunanay kasiguraduhan karon nga gihatag, nga gitanyag kanato mao si Kristo. Kitang tanan wala ta nasayod sa itong ugma. Apan karon mismo masayod ta asa ta padulong human sa kamatayon kung si Kristo sigurado nga imong gidawat, si Kristo imong gipahari sa imong kinabuhi, naginulsol ka sa imong mga sala, giangkon nimo si Kristo nga siya ang imong dalan kinabuhi ug ang kamatuoran. Di ka kadto sa langit, gawas naman kaniya. Amen. Matod pa sa usa ka lagad sa Ginoo, mingon siya, the greatest tragedy of man is not death, but life without a purpose. Unsa daw? The greatest tragedy, ang makakuyaw, ang makalilisang mga igsunan na trahedya sa tao, dili lang ang kamatayon. Kaya mamatay man yun ang tanang tao. Apan ang pinaka makalilisang na trahedya mga igsunan, nga kung mamatay ka, muwa ka na sayod sa imong katuyuan. Usay mingon ta nga ato o man brad, mamatay ra bitaw ta. Tinuod man nga mamatay ta, pero pangutana karon. Ayaw sayang ang kamatay ni Kristo. Imo bang gituan? Imo bang gidawat sa kinasingkasing na si Kristo namatay tungod alang kanimo? Simple lang kayo ang kaluwasan, makaigsunan. Simple ra kayo ang kaluwasan. Unsa giyon sa Bible? Sa Roma 10 versikulo 9, if you confess that Jesus is Lord, and believe with all your hearts that Jesus raised from the grave, then you shall be saved. Unsay paagi nga aron kita maluwas? Unsay sa Bible? Kung isugid nimo sa imong baba nga sa Jesus sa imong Ginoo. Ang word nga Lord means owner. Meaning, imong giangkon sa Jesus na mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. O dili na kutob niya, o sa kinasingkasing, mutuwa ka nga siya ng banaw gikan sa mga patay. Nan ikaw mamaluwas. Amen. Kaya ang tao, dali naman mingon nga, kailangan itong Ginoo, brad. Usayang Diyos, tamad na sa tumoy sa dila. Ang pangutana karon naabasulod sa mong kasing-kasing. Sama sa tinud-aray nga nangulit tao, mingon nga, ikaw yun akong gihigugma. Mingon dayon nga, bisan pagmamatay ko karon dayon, tinuod yun akong gisulti. Bisan pagkilatan ko karon dayon, may tagtinuod yun. Katawang mga dalaga. Now, diya sa Diyos mag-eksunan, di na pwedeng makatiyaw-tiyaw. Dali naman pag-iwan, Ginoo, I love you, Lord. Pag naipagsulay, asa naman ka, Lord. Iksoon, tinud-ano na ito ni, tungod kay dili lalim ang gibuhat ni Jesus. Hantog sa kamatayon, ngunit prueba sa iyang tinuod nga higugma na pag-higugma ka nato. Amen. Dili lalim ang gugma ni Jesus. Gilaglag niya ang imong sala, gilaglag niya akong sala, gitangtang niya ang tanan. Nagkaraan na ito nga pagkatao. Wow! Dalay ko ng Diyos. Manayon sa Bible, sa ikaduang Korinto 5 versikulo 17 yung sa Bible, siya nga nakang Kristo. Anyone be in Christ, he is a new creature. The old has gone and the new has come. So dunay garantiya mga igsunan, dili lang kay pasayloon ka kung tinud-anay ta nga musurrender sa Dios. Gusto gayud ang Dios nga bag-ohon niya ang dagan sa imong kinabuhi. Amen. Ang daan nimong kinaiya
ang daan maot imong kinaya gusto sa Ginoo nga magkahinay-hinay na magagsunan og katunaw. Kahanaw sa imong kinabuhi o dunay mga bag-ong mga butang moabot sa imong kinabuhi. Kay wala na gahom ang sala ngadto sa tao nga patay na. Praise the Lord. Nung kuming ka nga patay na kada kang Kristo, tungod kay si Kristo na ang nagpuyo nimo. Amen. Doon na ba rin patay nga buhi? Amen. Patay na ta sa sala. Amen. Meaning ang sala patay na tungod kay mauto ang resulta sa kamatay ni Jesus. Ang rason nga si Jesus namatay aron patyon niya ang tunglo sa sala. Praise the Lord. So, ang gikinahanglan sa tao nga matao sa diya kang Kristo. Amen. Matao ta diya kang Kristo. Murag gisgutan diri sa verse 4. Ngadto sa verse 5 mga kaigsunan, nga din siya nga nakang Kristo sa mga siya ginubong o si ingon nga si Kristo na banaw, siya usab na banaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Meaning patay na usab kita sa sala. Dalay ko ng Dios. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanaw o dili na gayud siya mamatay pag-usab o ang kamatayon wala na'y gahom ibabaw kaniya. Wow! Wala na'y gahom ang kamatayon niya kaniya kung mana si Kristo na banhaw. Amen? All is done. Everything has been paid. Gibayran na ang tanan through His death, through His sacrifices, and He was already risen from the grave. Amen? From the dead. He's alive forever. Jesus is alive. So kitang mga buhi karon, gikinahanglan nato si Jesus. Si Jesus ang atong gikinahanglan makaigsunan hinumdumi. Sumala sa Bible sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 28, ingon nga si Kristo gihalad sa mga kausa tungod sa sala sa daghang mga tao, apan mo balik sa isa ikaduhang higayon aron sa pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Ang pangutana karon, andam na ba kita igsoon? Andam ba kita kung mubalik na si Kristo? Si Kristo nagsaad nga mubalik. Igsoon na sayod ba ikaw? Nga kining pandemic karon usa ni ka wake up call sa Dios alam ka nato. Tanang taos di mo kalibutan nahadlok kayo sa COVID. Tungod kay nasayod ka ng COVID makapatay. Ang angels of death karon makaigsunan, ang spirit of death makaigsunan, bisang asa suok sa kalibutan. O nagtuo ko makaigsunan nga gibutan kini sa Dios. Aron ang tao samtang naka-stay at home siya, samtang nara siyang balay, ang katuyuan sa Dios tungod kaya man kining gibutan, gialaw man kini sa Dios. Aron ikaw untaw ako makabaton sa gitawag og consecration. Mamalandong ka sa imong balay, magginulsol kita. Amen. Mudangog kita sa Dios, mutawag kita sa Dios. Posible dagang tao karon nalimot na sa Dios tungod sa kaluho pagkaha, tungod pagka sa kanindot sa kalibutan. Igsoon, ang Dios na ay minsay kanimo sa pangitabo karon. Ang minsay sa Dios aron ikaw mapukaw, aron ikaw makaigsunan mo align siyang kabubuton, aron ikaw mo halad sa imong kinabuhi, aron ikaw mo surrender, aron ikaw mo alagad, magbasa ka siyang pulong. Kaya ang pulong makaigsunan sa Dios mao ni ang atong ultimate makaigsunan nga dikit aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Gani kung matutag Manila, kinanglan pa ka mulukat og ticket. Dili pwedeng matug Manila kung may ticket. Labi na kung sakay ka makaigsunan ng eroplano. Sa samang paagi, ang pulong sa Dios gituga nga may kapuslanan, pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatuto nga matarong aron kitang tanan masangkapan sa tanang mayong buhat. Mao ni rason sa pulong sa Dios. Amen. Giwali ang pulong sa Dios dili tungod sa reliyon. Giwali ang pulong sa Dios aron ang tawo maghinulsol, aron ang tawo manganda makaigsunan. Amen. Bisag asa naman kung nga dapat mo ito magwali makaigsunan, but never kung mag-present sa akong reliyon. But the only thing makaigsunan that I can present to the crowd is only the name of Jesus. The matchless name of Jesus. Only Jesus.
Amen. Say with me, only Jesus. Jesus is the only way, the truth, and the life. Dili tagatog langit, gawas lamang kang Kristo. Si Kristo ang imong gikinahanglan, mga kaigsunan. Dili lalim ang gugma sa Dios kanimo. Gigugma ta pag-ayo sa Dios, mga kaigsunan. Dalay ko ng Dios. Ang iyang kamatayon, mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala. Makausa lang alang sa tanang panahon o nagkinabuhi sa karon alang lamang sa Dios tungod kay gikayat naman siya. Amen. He was already ascended, makaigsunan, and seated at the right hands of his Father. Humana si Jesus, makaigsunan, mikayat. Hallelujah. Dalay ko ng Dios ang katuyuan, makaigsunan, aron nga kitang tanan, makaigsunan. Hallelujah, makabaton og ultimate freedom, kagawasan gikan sa tanang tunglo sa sala. Tungod kay buot ang Dios nga magkinabuhi na kitang matarong diya kaniya. Verse 11, makaigsunan, busa isipa ang inyong kagalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Sa matag adlaw sa tong kinabuhi gikinahanglan kita nga dunay gitawag og consciousness. Conscious ka about God. Don't forget about God. Amen? Every day, ang imong nasa mong ununa, i-acknowledge nimo ang sovereignty ni God sa imong kinabuhi. Amen? Concern ka sa iyang kabubuton. Matag adlaw, daa kay kahadlok sa Dios, na kay relasyon sa Dios. Matag adlaw mo tawag ka sa ngalan sa Dios, bulahan sila nga nagtawag sa ngalan sa Dios. Amen? Bulahan sila nga nagtawag sa ngalan. Busa isipa ang inyong kagalingon nga patay na sa sala. Unsa dayang buhaton sa tao? Sa matag adlaw makaigsunan, walay lain nga imong bation. Na diin ikaw makaigsunan magkinabuhi sa gugma sa Dios. Amen. Magkinabuhi ka sa gugma sa Dios. Dali ra nimong pagpasaylo. Dali ra nimong makaigsunan ang pagtabang sa uban. Dali ra nimo makaigsunan paghigugma sa uban. Tungod kay mo na ibinansa nga naa si Kristo sa imong kinabuhi. So karong panahon na makaigsunan, ako kang gidasi. Ipahari si Kristo sa imong kinabuhi. Ang Bible nagsulti, love the Lord with all your hearts, with all your soul, with all your strength. Matthew chapter 22, verse 37. Sabi sa Bible, love the Lord with all your hearts. Tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, o sa tibok nimong kusog. Naunsa man ang kalag? Ang kalag makaigsunan, nagkumpos di sa tao, sa iyang hunahuna, sa iyang emosyon, o sa iyang will, sa iyang kabubuton. Amen? So meaning, sa imong kinabuhi karon, kung tinud-anay ka, nga nanugyan sa imong kinabuhi sa Dios, dili nang imong pagbuot may matuman apan ang iyang pagbuot. Amen. Ang imong hunahuna, ang imong emosyon, ang imong kabubuton diya na sa Dios. Ang concern sa kinabuhi sa tao makaigsunan mao pagbuhat sa matarong sumala sa kabubuton sa Dios. Amen. Ang matarong, unsa man kini ang klase nga pagkamatarong makaigsunan, dili lang matarong sumala sa iyang interes makaigsunan apan interes sa Dios. Kaya tayo pwede mamingan nga maayo ko karon ugma di na siya. Og sila pa gipasaylo man, he forgive but he never forget. Now, ang tinuod nga pagkamatarong dili interes sa tao, interes sa Dios. Amen. Kaya ang Bible nagingon na ang pagkamatarong sa tao trapuhan lang at tubangan sa Dios. Nabay trapuhan sa iyong balay? Na. Bisan sa ni mong trapo, alabang imong trapo. Haypuhan nimo makaigsunan, iwasing pa siguro nimo. Pag humani mo bulad ang pangutana, trapo na o dili na. Trapo lang yapon. Maunay pagkamatarong sa tao. Kaya ang tao makaigsunan, ug sila pa naay pagka o sila pa, na term nilang gitawag na pagkabutbutong daw. Apan ang pagkamatarong sa Dios makaigsunan, muhatod kanimo sa pagkaanis na tao. Amen?
Muhatod kanimo sa pagkamahalukon sa Dios. Muhatod kanimo makaigsunan sa usa ka kinabuhi nga mahimong panalangin sabay. Now, nining kagabion makaigsunan, simple lang ang mensahe alang kanata. Andam na ba ikaw sa imong kinabuhi? Karong panahon na makaigsunan, live and right ang kamatayon. Sa statistic karong makaigsunan, extravagant na kayo ang numbers of death. Kung nagtuo ko makaigsunan, nga karong panahon na makaigsunan, usa ni ka season sa tao nga magtagad sa kaluwasan. Dili isyon kamatayon, kaya ang tao mamatay man. Ang isyo karon nga mamatay ta makaigsunan, nga wata katikan sa pag-alagad sa Dios. Nahimutang ignorante siyang pulong. Ang word nga Bible makaigsunan is basic instruction before leaving earth. That is the word Bible. Now, ang pulong sa Dios may gikinanglan sa tao karong panahon na. Mauni ang mo-instruct nato. Unsaon nimo pagkaila sa Dios kung walay pulong? Amen? Dili lang kutob nga nakailata sa atong presidente. Apan kinahanglan usab masayta usay pamalaod sa atong constitution sa Pilipinas. Amen? Now, ang atong kinabuhi makaigsunan, nanginanglan kini og kasayuran sa pulong sa Dios. Matod pa sa usa ka komentarista, ang taong way kasayuran, walay kapadulngan. Igsoon, ang pulong sa Dios gikinahanglan imong masabtan. Gikinahanglan imo ning ma-absorb sa imong kinabuhi. Ang Bible nag-ingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban ng Dios ug ang pulong Dios kining pulong sa Dios. Amen. Kung mamatay ta makaigsunan, gikinahanglan ka nga naay pulong na tanong sa imong kalag. Amen. Dapat naay pulong nga namunga sa imong kinabuhi. Dili lang pulong sa tao. Kaya ang pulong sa tao sa kalibutan puros lang makaigsunan, fake news, pagpanghinadlok. Apan ang pulong sa Dios garantiya makaigsunan mulig-on sa iyong pagtuo. Amen. Muhatag makaigsunan og direction sa imong pag-alagad sa Dios. Nga ma-maintain imo imong closeness, relasyon sa Dios. Ang isyu karong panahon na makaigsunan, relasyon nato sa Dios. Dili lang reliyon, relasyon sa Dios. Amen. Gigugma ta pag-ayo sa Dios. Now, manindog ta makaigsunan mga kahigalaan ninyo kagabion. Mag-aawit ta sa kaawit. Kataw na to kung nahimugso. Balo siguro ta nga kanta. Basta ako nga katuyuan inigsuko sa kalangitan mga ulan ko kapitulan imong ipahimutan mga pangatos kinabuhi imong kipasan alam ka na ko sa naugawan imong gihituan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamanan walay alam makatubos sa luma mo nakusungkangayan pasidugan ka ato pa'y pinabuli ato pa'y kusog
namin ko himayaon ka at tubigan ka sa kasintasin ko. Mayawin ka o alagaran ko. At may kinahuli at may gusto at may gininhawa sa namin ko himayaon ka at tubigan ka sa kasintasin ko. Mayawin ka o alagaran ko. Mula sa tayo may kinahuli at may kinahuli at may gusto at may gininhawa sa namin ko himayaon ka at tumigan ka sa kasintasin ko. Mayawin ka o alagaran ko. Ginoo. Ikso ni gala nining kagabion. Pwede ka sa makadyot nga mamalandong asa man ka karon nagdula ba ka? Kung buod ka nga mudawat nining mubo kapag ampo, pwede kang muhulong sa makadyot. Mag-open kong prayer alam kanimo, sinner's prayer. Nabang ka karon sa gawas, asa ka karon nga nakadungog, nakasusulod. Usa ni ka challenge sa mga pag-ampo alam kanimo. Usa kini ka pag-ampo sa pagpanugyan sa atong kinabuhi. Igsoon na yung kaulaw. Nagtuo ka nga appointed time ni sa Dios alam kanimo. Na madahimo ikaw pag-ampo sa paghinulsol. Kadin maandam ang imong kalag sa adlaw sa pagbalik ni Jesus. Nauban din mo nga pag-ampo mga igsunan. Ato kang gi-challenge. Pwede nimong isang imong kamot. Ingon nga surrender kita diha sa Dios. Asa magkakaroon nga dapat. Hinugdumi nga kitang tanan, doon natay kapakyasan, doon natay kakulangon sa Dios. So kitang tanan usab makaigsunan. Kandidato ta makaigsunan sa paghinulsol. Sa kalibutan doon ay gitawag na tukhang kanila nga nakasalaw sa balaod sa yuta. Sa samang pagi, nga ikaw ako nakasalaw sab sa Dios. Kitang tanan usab dining kagabion, kung buot ikaw makaigsunan uban nining mubo nga pagampo, iisa imong kamot, uban kanako nining nga pagampo, buhata kini sa kinasingkasing makaigsunan. Uban nining nga mubo nga pagampo, langiton nga man. Atong balikon langiton nga man. Dios nga magagahom sa tanan. Akong giangkon o Dios. Nga ako nakasala kanimo. Sa akong unahuna, sa akong binuhatan, o sa akong pagpamulong. Langiton nga man, ako mituo, na imong bugtong anak na sa Jesus, namatay, ginubong, o nabanhaw, mituo ako, ng kamatay na Jesus, may halad sa akong sala. Busa nining orasa, akong giangko na mahal, ang imong bugtong anak na sa Jesus, ingon nga akong hari, akong Ginoo, akong Dios, o akong manuluwas. Ginoo Jesus, putniya nga akong kinabuhi, ugasi ako, pinagi sa imong dugo, na miula ibabaw sa krus. Nining orasa, akong kang giangkon, na akong manuluwas. Tugote nga nining orasa, ang imong Santo Espiritu, mag-usap sa akong kasing-kasing, mag-usap sa akong unahuna, mag-usap sa akong kinabuhi. Ginoo Jesus, isulat akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Hinumdumi ako sa adlaw na ikaw mo balik. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpasaylo o sa kinabuhi na walay katapusan na imong gisaad
alam ka na kining tanan akong gipangayo. Gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Kristo. Amen. Nag-offer ko prayer ani nga pamilya. Nangitnon nga mahal, nagampo ko sa tibok pamilya nga bunukan. Ingon man kini nga lawas si Lusitania, Balambaw, bunukan. Nakita nimo amahan ang iyang kinabuhi, ang tanang details sa panahon nga siya buhi pa. Nini nga kagabion akong gihalad kanimo kini nga lawas. Ikaw Diyos nga labaw nga nasayod sa tanan. Kadin siya natubang kanimo diya sa panay. Ang imong pagbulutan mo'y natuman sa iyang kinabuhi. Nagampo ko man yung sa kini nga lawas imong i-preserve sa adlaw sa imong pagbalik. Tungod kay nagsaad ka na sa panahon nga balik na ikaw na makita ka diya sa kapanganuran na ang tanang patay nga nagtuo kang Kristo mabanhaw sila ug musugat diya kanimo makiguban kanimo sa walay katapusan. Ingon man usab nga mga buhi ngadtong panahon na sila pagasagdawon nimo sa malamang sa pagkamilo. Musugat usab kanimo o makiguban kanimo sa walay katapusan. Nagampo ko man sumala sa imong kabubuton na usa kini nga lawas na imong i-preserve na diin imong giandan alang sa adlaw sa pagkabanhaw. Dili kagabion nagampo ko mahan sa tibuok pamilya ang imong pulong giwali na ni nga panimalay ang paglaom sa kaluwasan ang kinabuhi nga matarong kinabuhi diya sa paghinulsol. Nagampo ko mahan nga kini nga tibuok banay pamilya kaliwatan mukuyanap ang gasa sa kinabuhing dayon. Salamat sa gasa nga libre nga walay bayad. Pinagi kang Kristo Jesus namong Ginoo ug manluluwas. Amahan si Liwe ang imong pulong karon. Pinagi sa imong Santo Espiritu. Ang imong pulong dili mausi ug dili kay makawang silang kinabuhi. Mamunga ang imong pulong ug pagkamatarong. Mamunga ang pagkadiyosno. Maadlam sila magabaton sa pagtuo niya kanimo. Musalig kanimo ug moalagad kanimo sumala sa imong kabubuton. Nagampo ko amahan sa tanan nga mga buhi. Sa tanan nga nakadungog sa imong pulong, ang mga tao nga nasa gawas. Lord, salamat sa mensahe sa kaluwasan. Ikaw ay nakakita sa ng kasing-kasing. Nakita ni mo ang ilang kahintang. Nakita ni mo ilang kinabuhi, ilang panimalay. Lord, salamat sa gasa sa kinabuhing dayon. Salamat sa mga sincero nga nagadawat sa mong pulong. Salamat sa mong pagpasaylo karon sa tanang mga sala. At yun ay kinasing-kasing sa paghinulsol, Ginoong Diyos. Na maanda mamatagusa sa adlaw sa mong pagbalik. Tungod kay wala kami nasayog sa tagna nini. Apan matag-adlaw kami, Ginoong Diyos, mahimo kaming andam samtang kami naghulat sa imong pagbalik. Lord, salamat sa kagawasan sa mga katawan ni nga dapit. Akong gibadlong ang tanang stronghold sa ilang pamilya. Ang tanang mga demonic stronghold. Ang tanang witchcraft sa ilang panimalay. Ang tanang tunglo sa sala. In the mighty name of Jesus. Ang tanang klaseng lipat-lipat sa kaaway. Lord, salamat sa kagawasan sa imong mga katawan ni nga dapit. Nagkarong oras sa Ginoong Diyos. Miabot kanila ang ilang kagawasan. Tungod kay mo kining adlaw takna sa ilang kaluwasan. Dalay kong kamahan ni nga kagabion. Lord, I decree and I declare that your blessings upon blessings, Lord, begins to flow, meaning nga panimalay. The ultimate grace of our Lord Jesus Christ, the anointing and the power of the Holy Ghost, Lord, manaa, meaning tibok panimalay. Salamat sa imong bendisyon, salamat sa abling nga langit, salamat sa imong pagtabang, pagkupay sa mga kasing-kasing, panalangin ng mga anak, nato sa mga apo, ang tibok banay, bunukan, imong gunitan, imong tipigan, imong panalanginan, imong likonon, imong sangkapan, i-provide ang tanang pagpanginanglan. Amahan dalay kung kasulay katapusan, imong pagpasalamat ug mga pagdahil sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo manunod. Amen. Kung balik sa musul. Amen. Salamat sa mensahe sa Dios dining kagabion no nga yang gipaabot nga ni nato nga dili mo labaing kawang ang mga pulong nga gipaabot sa matag usa ka nato dining kagabion maigsoon.
usa ka dakong kahigayunan maigsoon, dili aksidente nga nakadumog ta sa pulong sa Ginoo, kun dili plano sa Ginoo dili gabiyon nga makadumog ta sa iyang pulong aron maandam ang atong mga kinabuhi. Hallelujah. Walay ganangalan sa Ginoo. Nindog ka alang sa pagtapos sa gabiyon. Hallelujah. Ito ng iwang himaya sa dungganan. Hallelujah. Pagkaas at kamot sa pagsimba, Mananulay kunto, Imuang himaya, ukadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, Mananulay kunto ng alangan. Milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo kang alangan. Milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, so God, Lord, hallelujah, Father God, Lord, salamat kay Amahan sa mong pagkamayo sa mong kinabuhi, Lord God. Lord, salamat kay Lord God, nga karong kagabiuna, Lord God, nakaduhog kami sa imong tulong, Amahan. Salamat kay Lord God, nga Lord, nga matag-usa ka namo, Lord God, gihatagan ka nimo kasing-kasing ug gunahuna sa pagtalunggan, Lord God, nga nakadungog kami, O God, Lord, bless kami kay Lord God, hallelujah, nagatagaan kami nimo kinabuhi, Lord God, hallelujah, nga makapaminaw pa sa imong tulong, Amahan. Salamat kay Lord God, nga Lord, hallelujah, ikaw lang yun ang mahimaya sa mga matag-usa nga kinabuhi, Lord God. Lord, salamat kay Lord nga kabiun, O God, Lord, nga kanang tanang tao nga niya karon na mahal, Lord, ikaw magaluwas, Lord God. Salamat kay Lord God, nga Lord, ang imong ngalan, Lord God, ang among himayaon, O God, Lord. Sa tungod sa imong pagagamhanan, O God, Lord, salamat kay Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God.